simultaneous launching sa pagpamakuna sa nag-edad og 12 hangtod sa 17 dinhi sa Central Visayas gihimo kaganiha. Ang dakbayan sa Sugbo lakip sa mibakuna sa unang usa ka gatos ka mga batan-on. Katong adunay mga comorbidity ang giuna sa pagbakuna. Ani ang report? Gipahigayon ang COVID-19 vaccine rollout sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kauban ang ilang mga ginikanan, nagpabakuna ang usa ka gatos ka mga batan-on. Sama sa naandan nga pamaagi sa vaccine rollout, gipaubos sila sa proseso ug kadtong adunay medical certificate ang giuna tungod sa ilang comorbidity. Ang magsuong Reese Valerie ug Ramon Anthony Sue ang unang natusukan og bakunang Pfizer. Medyo gikulbaan apan nagpasulabi ang ilang kahinam nga mabakunahan sa tinguha nga maproteksyonan ug labaw sa tanan maandam ang kaugalingon sa higayon nga mabalik na ang face-to-face nga klase. Suportado usab sila sa ilang ginikanan nga maoy nag-uban kanila. I'll be safer. To be safer, and it's better for everyone to be vaccinated. Ayaw mo magduha-duha kay para na protekta sa atong mga anak. Magpabakuna na ta. Gipadayang ni Dr. Jeffrey Ibones nga usa ka gatos lang una ang ilang giapil sa launching sa vaccination karong adlaw. Ibalhin usab ang venue sa ubang mga vaccination sites nga duol sa Tambalanan, inigliwa sa kalag-kalag ug magpadayon na ang vaccination sa mga batan-on. Maadto sila sa vaccination site, di gid pwede nga ang bata ra kay narabay uban 17 years old, kamao naman na, kamao na mo internet, kamao na katultol na, di gid siya allowed as long as below 18 years old sila nagyoy mama gid. Gawa sa dakbayan sa Sugbo aduna usay mga dapit sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor ang nagpahigayon sa ilahang vaccination rollout karong adlaw. The new vaccines are being developed to protect people against more diseases. In short, vaccination is a cornerstone of public health. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.